ini panlawas nga gikan sa abo. Mauray mamatay. Matod pa nila ang kalag ini kamatay sa tao mugula diya sa lawas. Kay ang kalag dili mamatay. Ang pangutana diya isuon. Nagbis mo ng Bible, sila po usulti nga atong basiya Biblia. Ang pangutana diya, tinuod ba nga ini kamatay sa tao? Ang kalag mugula sa lawas, kaya ang lawas try mo pauli sa abo. Ang kalag dili mamatay. So diyan ka mo isuon, kana nga pagtuo, muli pagtuo sa yawa. Tagaan tamo. Usa ka istorya diha sa Biblia. Anong ningon ko nga kini nga pagtuo gikan sa yawa. Ang unang Adan Ison sa Genesis Kapitulo 2 versikulo 7 niingon, Adan, makakaon ka sa tanang matang sa bunga sa kahoy diri sa tanaman. Gawas na nga ng kahoy nga naa sa taliwala. Ayaw pagkaon niya kay sa una sa magkaon ka, mamatay ka gayon. Sa sunod nga Kapitulo Ison, Kapitulo 2 ito, Kapitulo 3, sa ingon sa yawa, dili tinuod nga mamatay ka. Na, kung sabi yung kasurya ng Ison, ingon nga ang kalang dili mamatay. Pagtulong na anak sa yawa. Sa Genesis Kapitulo 2, yata magsugot, Kapitulo 7. Basa. O giungol sa Ginoo nga Dios ang tao gikan sa habog sa yuta o gihuypan niya o nakita sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Unay original isor. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Mao ba diha? Basa niya? Oh. Ang termino lang itong namata sa pagpanudlo ng iso. Kung naka sa pagtudlo, kuha agyon ang saktong termino. Ayaw pagsali ko ni mao nga usara ka translisyon. Una lang po sa kanil iso. Unang usay palaban ko pasto kay daga siya translisyon. Kasi kaya mo kuha ng saktong nga termino, palaban ko dre. Kaya naman siya yung mga una pag-yun nga mas magulang ani. Mga translisyon. Nan matod pa, o giiw mo ni Jehova nga Diyos ang tao gikan sa abog sa yuta. Nan dinhi may ison wala ingon nga ang tao mao ang abog nga gikan sa yuta. Wala. Ang gisulti ang tao ang tao gikan sa abog sa yuta. Ay bukan sa imong unang mission nga kita di ay gikan sa abog, dili kay naguna ang tao wala pa ang abog. Gikan ka sa abog, namugna ka gikan sa abog. Parayaw sa pagkasulti. O gihoy pa niya ang mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi. O ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Kano sa pagitawag ang taong kalag nga buhi? Sa diyang naipan. Pantay ni Nixon. Kay sa una, ako manigi inon, giirgo, dili kang debate, di magpukasukol yung debate, utpukan mo na ito, pastor. Giirgo na ko. Para sa nako, wala siya kapiho. Una na ako ang duklina sa unang iso. Nga, inikamatay sa tao, buwas lagi ang kalag na sa lawas, kaya ang kalag dili mamatay. Nikabahin ni iso, ang pamatukan nato, ang kalag ay mamatay. Nang, ano yung iso? Nini maong atong ibasa, nahimong kalag ang tao, gitawag na kalag nga buhi, sa diyang nahipa na. Ang gipasabot o giingon sa pulong sa Diyos dinhi, mao kini. Kini mao ang tao. Ang tao mismo ang buhin kalag. Katubang paingon niya, nahimong o ang tao nahimong kalag nga buhi. Mato pa, ang tao mismo ang buhin kalag.
Matod pa sa Biblia. Karon, aya pa siya gitawag nga buhi ka lang sa dihang nahuy pa na sa Dios sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi. Ang tao mismo mao ang buhing kalag. Gitawag siya o buhing kalag tungod sa gihuyop nga espiritu sa Dios. Gihuyop nga espiritu sa Dios. Gitawag siya buhing kalag sa dihang gihuyipan siya sa makapabuhi gininhawa sa kinabuhi. Mo to'y pagkahimo niya buhing kalag. Nang nipahawa man ang espiritu. Nan kay patay naman ang tao. Katong tao nga patay kaung pa ba siya buhi kalag? Niya ay giingon rin. Matod pa. Ang kalag nga buhi sa dihang mawad-an o gininhawa kini mahimong kalag nga patay. Nga dinhi may siyang panayon ta. Ang kalag nga buhi sa dihang mawad-an sa gininhawa kini mahimong kalag nga patay. Siguro ikaw nagalingkod karon diha mo tumaw sa imong kagaling hunang pangutana nga hining usa nga pangutana ning mamatay ba ang kalag? Nailaing pangutana sa mo tumaw sa atong hunang asa naman ang kalag? Napagilain unsay may tabo sa kalag? Nan mao ni mga pangutana nga usap ko sa tagsa-tagsa nato kahunahuna igsoon. Nan basa na po ta. Ang ingon sa Ecclesiastes 12:7, ug unya mo pauli sa abog ang atong lawas. Nan, ang ingon rin, mo pauli ka sa abog, mo pauli sa abog ang atong lawas ug ang atong espiritu mubalik sa Dios. Kay siya pay nagatay kung ito paghuyap nga gihuyap nga gininhawa sa kinabuhi. Mo pauli sa abog ang atong lawas ug atong espiritu mubalik sa Diyos. Kaya ang Diyos may tag-iyan ini. Ang pangutana, asa man ang kalag? Ni maong versikulo, wala mag-isiguti di ang kalag. Nabantay? Wala yung kalag di ang isigutan. Ang kalag, mauman mismo ang tao. Sa dihang mamatay ang tao, kaya ang kalag, mauman mismo ang tao, nga namatay, saan pa? Patay di ang kalag. Muna wala na siguti diha igsoon. Kay naturalmente, kay sabog kagikan, sabog ka pauli, ang gihuyop ng ginhawa, tag-iya ang Diyos, niya na, balik na sa Diyos. Ikaw lawas, nga gipunit ka sa Diyos niya sabog gihulma, balik ka sabog. Ang kalag, isoon, kay ang kalag mo man mismo ang tao, ilubog. Buwak 2:27. Kay dili mo man biyaan ang akong kalag dito sa Hades. Sa kalibutan sa mga patay, dili mo igugot nga madugta ang imong pinili. Kasi isunod mission. Si Salmista David. Ang ituuhan ni David, nga bisan siya mamatay, dili biyaan sa Diyos ang iyang kalag. Dito sa Hades, nga gitawag kalibutan sa mga patay. Animation. Ini nga bersikulo giiskot kalag, Hades, nga mao ang kalibutan sa mga patay. Unahon taning kalag. Usa pa ning kalag. Nabati ginagawa ni pastor nga ang kalag mao ang sentrong tao. Kay sakto kay napagasulti nga ang kalag mao ay sentrong tao. Sa laing pagasulting ison, kining kalag maoy mga tupang sa hukmanan sa Dios. Ana sa Biblia ison. Ang kalag maoy pagkapanhawong sa Dios. Sakyan ang tutoy lang isulti. Kaya ang kalag mo pa siya sa lawas ni kamatay kay dili lagi mapatay ang kalag. Kinsa may hukman sa Dios. Nga ang kalag mo may hukman sa Dios. Kung saan nga paagi sa paghukom, pinaagi sa pagpanhaw sa kalag. Si Salmista David nagaingon, kay dili mo man biyaan ang akong kalag dito sa Hades sa kalibutan sa mga patay. Itawag na iya Hades Bison nga kalibutan sa mga patay. May isigot ka, Hades, kalibutan sa mga patay.
ini atong gilakaw-kawan kalibutan sa mga buhit. Usa man ang kalibutan sa mga patay. Kalibutan kalibutan sa patay. Nang atong ulito ning hadis. Nang ang hadis mission usa ka pinulungan nga Griego o sa daang tugon aduna ni siya kasinonimo. Kalabang kasinonimo pareha kahulugan nga mabasa nimo sa daang tugon nga gitawag og siyon. Matay ison kay sa social media agi nabatik nako nga nagawali pastor nga ang hadis kuno mao ang impierno o ang siyon paraiso. Inundubin mi siya biskuit yung paraiso langit na sa ison kalipay dapit sa kalipay. Nan unsaon man pagkahimong impierno sa hadis nga sa Pinadaya Kapitulo 20 versikulo 14 mismo ang hadis itambog man sa linaw kalayo. Nya giingon nga ang hadis impierno. Nang siguro na i-translation nila giwala ang hadis ilisang impierno. Ako bisig mingon lagi ko nga sayop lagi na nga pagka-translate. Unang importante miso na kailaing basihan labaw na sa pagtuki yun sa kamatuoran. Unang dini may ison ang hadis usa ka pinulungang Griego nga may kahulugan nga sa Tagalog gitawag libingan, sa pinulungang Cebuano lubnganan, sa English grip. O ingon ako nga ang hadis dunay kasinonimo nga giisgutan sa dagtugon nga siyon. Kay ang siyon usa ka pinulungang Hebreo. Ang hadis Griego, ang siyon Hebreo. Niya ang kahulugan sa siyon sa Hebreo nga pagkasulti nagkakahulugan kini lubnganan, libingan o grip sa English. Unang makasinonimo sa ison pareha og kahulugan. Kung maiskot ka sa dagtugong siyon, hadis na siya ginaisgutan sa bagong tugon. Kaya walay mabasa mo sa bagong tugon nga siyon. Kay Hebrew na nga pinulungan nga mabasa sa daang tugon. Samtang ang hadis, mo may basa mo sa bagong tugon kay Griego ka na siya. Walang magkasinonimo. Walang sa akong giingon ganina nga ang hadis adunay duha nga kahulugan sa Biblia. Hadis nga literal o hadis nga spiritual. Nan ako lang ipaabot niyo iso, usa man ang hadis nga literal. Ang hadis nga literal iso o kanang lubnganan dalhan sa atong mga patay diha. Ilubong literal nga lubnganan hadis. Ang hadis nga spiritual mission nga bisan hanggang haan sa hadis dili makalumpat sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Anak iso no? Kini nga hadis gitawag kini espirituhanon. Nan kaniadto pa iso sa panahon sa pagpanunod ni Kristo gilutos na biya siya. Era bang daghang mga tao nga misupak sa iyang pagpanudlo. Nan naay parte sa Biblia sa Episo resulta nga atong paglayo o pagkig-away dili batok sa unod o dugo o dili batok sa mga espirituhanon. Katong ingon nga mamatay ba ang kalag? Naabay pa siya sa Biblia. Nga mamatay ba ang kalag? Kaya mauman wala mabantay sa upang mga matutudlo igsoon nga kita mo pa'y matuon nga ang kalag ilubong upan diha sa lubnganan nga gitawag og hadis usa ka literal nga lubnganan gitawag hadis. Munang ato pang matudan sa Biblia kung tinuod na may basihan mabasa sa Biblia nga ang kalag mamatay. Ezekiel Kapitulo 18:4 na walay lain da pastor Kanina karon ang kanang mga kalag ako man. Ingon man ang kalag sa mahan. Ingon man usab ang kalag sa anak na lalaki kuman ako man. Ang kalag nga makasala ini mamatay. ano? Nan diha igsoon sa Ezekiel gipamatudan nga ang kalag nga nakasala mamatay.
sulti ang taga-Bison nga nagatuo nga ang kalag di mamatay sa akong igaw gina, ini mao ang bilip sa yawa o pagtuo sa yawa. Ang kalag ni kamatay, ang lawas na ilubong, ang kalag ga tuyok-tuyok o asana. Na magkapati mga Bison, dahil naman tayo mga kaparinting mga Katoliko, natindog di kay pasultiyon na katong mga tagtugo sa lumatay. Ingon nga, ako, Brad, nakahibalo nga narama ka sa tabi-tabi na makikili na minaw ka na mo karon. Wow! So di ato kay iso, nga ayawa, pwede na mahimong mudala sa tingog sa imong sa imong mahal sa kinabuhi nga namatay, pwede na mahimong bakya. Gani sa Genesis Kapitulo 3 nga ang yawa miingon bitin biya yang isudlan. Pwede mahimong bitin ang yawa iso. O musulod ba diya sa maong bitin? Dili may ison. O kinapastor na solban na ang kalat mamatay. Mawala yung doktrina nimo. Murag kita rin doon. Amen. Ang gusto na ko ison, ano ako ison din, kamu utapon, parang gani kay kamaturan din. Atong timan, the state of the dead, kung ako ning di hubag na state, estado, sa kamatayon. Wala ko kay kontento, ipangutanan lang ko si Mr. Google, sa may state of the dead. Ito bang si Google nga, kahintang sa kamatayon. Isakto kayo nga kung pagkasulti, pagkahubad, nga the state of the dead, ang kahintang sa kamatayon. Padayon na. Sa Biblia ison, wala kayo maggamit sa termino nga immortal soul or immortality of the soul. Only God is immortal. Unang Timoteo Kapitulo 1, versikulo 17. Basa. Sa iyong revision, ang alang sa hari nga walay katapusan, ang Diyos niya nga magbubuhat ng ison. Walay kamatayon o di makita ang buktong Diyos. Ang isulti nga immortal revision, ang Diyos lamang nga magbubuhat. Siya lamang itawag nga immortal nga makita nato sa Biblia. Walay makita sa Biblia nga ang kalag immortal. Ang kalag dili mamatay. Nga sa may kaulugan ng pulong mortal. Mortal means subject to death. Ang immortal means imperishable. Base sa Genesis 2:7 nga itong ibasa gina, adunay duha ka component ang tao. Usa man duha ka component. Una, katong abog, o ikadua, espiritu, katong iguyop nga makapabuhi ginhawa. Muna duha ka component sa tao nga nahimong kalag nga buhi. Sa English ingon nga dust plus spirit, katong gihuyop nga breath of life equals living soul. Wala na dumong na ko ni pastor. Sa Cebuano, abog, gidugangan o huyop sa ginawa, hangin, may resulta o buhing kalag. Sa laing pagkasulti sa English, from the element of earth, katong abog nga gikuha sa Dios, gidugangan plus breath of God to breath of life equals living being. Agree o disagree? Salamat. Nakasabot na kayo kuha nito. Ato pa, a living being or living soul are the same. Managpareha. A living soul means a living person. O mauni, karon ang nagkikinagin nyo. Living person, living soul. Ang soul doon kalag, soul in English, sa ato pinuang kalag, dili parehas sa espiritu. Ang uban mo mission, kung may soul kalag, mauna na espiritu. Apang ipamatodre, nga ang kalag dili pareha sa espiritu. Kaya ang espiritu mao kini kauban sa lawas aron mahimo tang kalag. Mahimo kita nga buhing binuhat sa Dios. Unsa di iso?
kalag o espiritu managlahi. Matod pa rin, the breath and the spirit are the same. Kanina, a living being or living soul are the same. Kini, ang breath and the spirit are the same. Sa James chapter 2 verse 26, ang naghahatag kinabuhi sa lawas, mao ang espiritu. Pag gawas sa ininhawa, patay ang lawas. Arita sa konsepto ni Marta. Kini Marta Mason, mabasa sa kapitulo 11 sa Juan, doon na siya nigsuon nga Maria o Lazaro. Ato ta sa iyang konsepto. Unsa may konsepto ni Marta kabahin sa nangamatay na. Namatay man ni isolation di Marta nga naglasaro. Ya sugod kay ni sa Ginoong Hesus ini nga pamilya nga marisod. Diingon si Jesus nga to ni Marta sa 23, mabanhaw ang imong isuon, Marta. Usa itubang ni Marta sa 24, Ginoo, naibalo ko nga mabanhaw siya sa katapusang mga adlaw. Tanawa ang konsepto kung ginatuwa ni Marta Mason may tungod sa nangamatay nga banhawon siya sa katapusang mga adlaw. Nan mao na ginatuwa ni Marta nga dunay pagkabanhaw sa uli mga adlaw. Naitabo na pa rin Mason. Akong giingon gina, ang kalag mao ang sintrong tao, ang kalag mao'y hukman sa Dios, ang kalag mao'y banhawon sa Dios. Kung naglatagaw o tinuon man tuwa sa langit, hindi kamatay sa tao, kinsa pa may banhawon? Wala kita mo pagkabanhaw. Yang pulong sa Dios kusgan ron nga sulti nga doon na kayo pagkabanhaw. Doon na pa'y katapusang budyong sa lupita nga may tabo. Pag human budyong, mabanhaw ang mga nangamatay. Katapusan na sunod ng versikulo, Brajero. Unang Korinto kapitulo 15, 52, ato ang ang susiyo ng puno sa Ginoo. Sama kakalit sa usa ka pamilok, may tabo kini inigtingog sa katapusang trumpeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gayon mamatay. Ug kita mga usaw. Ay usay giingon sa puno sa Ginoo, ison sa atong ginabasa karon. Initingog sa katapusang trumpeta sa Dios ang mga patay banhawon aron dili na mamatay. Nagapasabot kini ison nga human ni sa pagkabanhaw, human kita na banhawon sa Dios. Gikan sa mga patay ay pa maabot ang gitawag dili mamatay, immortality. Human na sa pagbanhaw sa Dios. Wala pa rin ito mo iso. Siguro ko nga wala pa'y budyong nga nabati na to kay mabati ni sa tanang dulungo ang katapusang budyong sa trumpita. Wala ko kabati iso. Dili po hindi mingon sila humana. Wala pa'y budyong. Initingog sa katapusang trumpita sa Diyos ang mga patay banhawon aron dili na mamatay. Nagpasabot ng iso na namatay Diyod ang kalag. O muabot ang panahon nga ang tanang patay makadungog sa iyang tingog ug manggula sila sa ilang lubnganan. Ang maayong binuhatan mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Apan ang dauta sinutan. Pulong na sa Ginoong Hesus. Ay pangutana. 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 Na may sita sa Biblia na sino isang daw isang matay siya o ingon man diri ang tanan mga matay namatay siya o buhay Matay ra siya.